Gipaniguro sa mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nagpabiling luwas ang syudad taliwa sa nahitabong krimen. Ilabi na kadtong inkwentro tali sa kapulisan o grupo sa mga kriminal. Samtang panawagan niya nga dili magpasagad og post sa social media ug mga mensahe nga maghatag og kahadlok sa katawhan. Ano yung report? Giklaro ni Mayor Pastor Dasang gihatagan og bili ang kinabuhi sa matag usa. Apan gikinahanglan nga mamili ang kapulisan sa pagdipinsa sa ilang kaugalingon sa higayon nga ikaengkwentro nila ang mga daotang elemento. Kininunod sa kamatayon sa 7 ka masakop sa criminal group nga gikaengkwentro sa kapulisan dito sa St. Michael, Barangay Pahak sa nakalabayng semana. I know nga daghang mga komentaryo ang mga katawhan but wa man ta nag-ingon nga pamatya na kay because wa di man jud ta nga buhat, no? But when it comes to the point na nga ang pulis mo'y nagdepensa sa ilang kagalingon, maabot sa inana kung nagdepensa sila. Samtang gipaniguro sa mayor ang kaluwas sa dakbayan, busa way angayan nga kabalak-an ang mga upunganon. Gipahugtan usab ang police visibility sa mga dapit, ilabi na kadtong nahitabuan sa engkwentro. Miyawag usab siya sa mga tao nga dili magpakatap og mga mensahe sa social media nga naghatag og kahadlok sa uban. So ang ako lang nga karon nga situation ug magsigilan tag dugang-dugang ug unsay atong una-una, I think wani nakaayo, dili ni makaayo. But if they go direct to the police o sa mga tagtungod like sa kuan sa atong mga tanod sa barangays, of course ang uban ana nga mo istorya mo social media nga ri sa ako ato man ginatanaw wa man ta magpabaya. Lakip sa gitutukan sa kagamanan sa syudad sa Lapu-Lapu ang posibleng pagsiaw na usab sa mga kawatan nining naghinangat nga kapaskuhan.